Gibisita ni Vice President Sara Duterte adlaw Martes ang mga residente sa Iligan City nga naapektuhan sa paglampurna sa bagyong Basyang, dili pa lamang dugay. Girumbo ni Duterte ang Iligan City Public Plaza ug La Ville Gym sa Barangay Tubod aron personal nga makahimamat ug masuta ang sitwasyon sa apektadong mga residente. Mitunulog hinabang ang Vice Presidente. Namo gikan sa opisina sa Office of the Vice President ang mga nagtabang sa amua karong adlaw para matibuok nato ang atoang programa sa paghatag og tabang sa mga naapektuhan sa baha atong bagyong Basyang. Pagkahuman sa Iligan City, may diretso sa Surigao del Sur si Duterte aron sutaon sab ang kahimtang sa mga residente nga apektado sa bagyong Basyang. Nakikistorya ang Vice Presidente sa mga residente sa Barangay Norcia sa lungsod sa Lanuza, poblasyon sa lungsod sa Cortes ug Barangay Maitom sa Tandag City. Subay sa report, 215 ka pamilya sa Barangay Norcia, Lanuza ang nahatagan og tabang. Usa ka libo ka pamilya sa Cortes ang natunulan og non-food item sama sa habol, tsinelas, sabon, banig, water container ug mosquito net. Og 55 ka pamilya sa Barangay Maitom sa Tandag City ang napudapuran ni Duterte og tag 25 kilos nga bugas ug non-food items. Giauhag sa Vice Presidente ang mga residente nga sa panahon sa kalamidad magpabilin nga kalmado, mamina og musunod sa mga abiso sa otoridad, hilabi na kung dunay anunsyo sa preemptive evacuation. Importante sab nga iandam ang go bags nga dunay sulod nga pagkaon, tubig, mga tambal ug ban panggamit nga kinahanglanon sa panahon sa kalamidad ug gidasig nga magpakalig-on. Nagpasalamat si Duterte sa mainiton nga pagdawat kaniya sa mga local government unit ug sa katawhan sa ilang gipangduaw nga mga lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.